Asa ka si Jikoy bay? Yatik ko niyang adlaw. Ningon siya na di kunti sa bodybuilder niya paando day gipamasar ko dito. Asa ka to? Pangitaon sa nako bi basin nato silang balay. Ah. Kita gyapon sa kong tail. Uy, tulo naman kaadlaw nila bayan eh. Mabag pa man gyapon kayo. Lami kiinom mo butong ba pero di ko kasaka. Tara man ka diri koy. Ano sa ka diri? Tanyara ko nangita nimo. Nga naman, hiluton mo kong tail? Luton mo na nagabaan ka kay sige mo kag pangilad gud. Panaanak kaswagapon nga nay kunti sa bodybuilder kun dito construction worker. Ay, gituyo mo guna ko to, Dams, kay luya kay kung lawas ato itrabaho ba. O silbi training naman gud to sa imo. Lisod bang gud kayo ma-absent ko ba kay bawal mo na sa mua. Na wala po ko'y karelibo ba mo to ikaw na lang kung na ikaw kung pwede ipuli sa kuha ba. Nagsulti no ta kadiretso di kay mo katik-atikon. Kabalo ba ka gibiyaan ko sim kauban dito. Init kayo koy gipapala ka daghan kayong balas. Nahurot na og balhin. Aw maayo kinabalhin mo tanan bantog rin ako ipayuti ron. Unsay pagka maayo anak koy nga ultimo tubig wala gihatag, uhaw kayo. Nya ang sweldo imo rin gisi. Sorry kay Dams. Wala man gud may bugas sa balay mo nang gisiin na lang nako ba. Ikaw nga ni sulod koy kung na kay problema isulti sa kuha. Kay basin di matabangan ta ka. Tabangan sa mata nga utro may kang tabanganan di ba nga katabang sa mong kaugalingon nga maniwang ka. Tanawa ra ko na oh, di mo ka halos kaduko. Sam siya ultimo ka na apil-apilon pa man seryoso ta. Seryoso. Bitaw Dams, lay pa ato ba. Inumon kay ko og butong. Pinom di ka koy. Kung manangit pa man ka sa kuha. Di man god. Sakit mo kay akong tiil gud, Dams. Kung nagsakit koy unsa may labot ang butong nga moinom ka. Sakit gani kay akong tiil ganino. Munang ikaw si Katkat. Kaya ya naman ang naon nimo koy, lami kay kumuton koy. Ay nagusig ka suko, Dams, kay inumon kay og butong ba. Ikaw lang sa gusaka gud ron. Sige tara. Tara ta. Manad na sad ko. Sige dali ta. Ay sa koy bi, ay sa koy bi. Unsa man? Asam yung piyangana koy kanang wala o kanang tuo. Kaning tuo. Nya nganong wala man nimo gigunitan. Ay baliktad eh. Sige na tara na. Togi oy. Jojo ka koy, inyuhan ni koy. Ay ni sing daghang pangutana di Adams. Kana oh kuan ang kilamig kinagsabaw. Asa man anay kini? Ay naunsa. Dili na mao. Utot man na gamay man gina kanang sabaw na si mong ulo. Kini? O kana lubang ka dayon. Dara koyo. Salaha kay mabuak, butong ba yan eh? Unsa mo labay nga itunong man sa tong piang? Unsa man sa kamusalo nga mo man sa klaro, tanawan nila gubo na noon. Hoy! Ala, lanang tagiya. Uy, koy, yung kainyo aning lubi. Koy! Naan po ning kawatang butong oh. Karon lang mo. Pahamak ginis si koy ba? Ikaw ba? Isang ingon si mo nga manguha kag butong diriya. Ingon man si koy, ilano ni diriya. Pataka na mong panguha ha. Pahamak ginis si koy, bakalo tanong bunot.